ka di pre. Danlog lagi kay ka pre. Ay, wala ron na pre. Kablo na kasing tanon, nabiyata singut ra na siya. Singut ra na ba? Ay, pakatragunit dira mo tala. Wala pa sa iro pre. Sa pre. Murag magni nangurinti, murag overcharge na imong battery. Murag ana jud siguro pre. Kalimtan na to pre. Ay. Uy pre. Makaigit lagi ka pre. Muna ko sugay mula lag to ba. Sa man imong igit pre, lalapot lagi ni wasa na uy. O lagi pre na. Naka-shot ko gamay ganiya pre ba katong mo'y pag turno nako diri Ay, muna sa siguro ko pre, kay kasukaon ko pre ba nya, magbayad ba ko kuryente? Ako sa puday pre, kay murag basi mapagod to kung niluto dito ba. Ay kanang ako sad gani pud pre kay murag naman day ko sunduon dito ba. Unar ako ha. Aw, kung ingon na manggaling nga pareha ta manglakaw, magdungan na lang ta. Bitaw no tara, lakaw lang gani no. Medyo makakita na jud ko. Kay gibot nga na nako plastic ko. Yate. Sa kapaspas na kumudagan. Di na makaya sa midyas. Waynada forever! Niabot na jud ang panahon nga mahimo kong superhero. Padung ako sa imuha, buhatong tanan para maluwas ka. Bisag isod akong magkaya, andam mamatay para sa imuha. Padung ako sa imuha, buhatong tanan para maluwas ka. Bisag isod akong magkaya, andam mamatay para sa imuha. Padung ako sa imo, luwas ka sa peligro. Bisag sa Ay, Max! Unsa naman po'y trip ni mo te? Nganong porminti man kabiktima dire? Bitaw te! Kikapoy na mig-rescue mo ba? Unsa ni gara naman ka ti oy? Ay na dagag storya te. Di na magkuhan pre! Kay superhero man ta! Luwaso na to ni siya! Tas magsa-isa! Waynada forever! Nanapod pasikat juga ni si Black Panther to. Subagay mo droy. Padung ako sa imuha, buhatong tanan para maluwas ka. Bisag isod akong magkaya, andam mamatay para sa imuha. Padung ako Asa mo ka na oy, pikas na puno kani kakaigo. maluwas ka. Bisag isod akong magkaya, andam mamatay para. Ani Max ka ha? Mga slow ba? Ako'y mong superhero nga, buhatong tanan para sa imo. Atrapuin mo maluha, kay diyan ako muluwat sa imo. Cut! Okay na yung acting pero murag nakulangan jud ko. Shooting man na ini. Murag need mo og acting workshop.
Sure ha Derek ba? Ilado man dahil ni nga direktor pre. Mao maguna si Direk Ogie Alcance. Kasi nag-ingon ninyo nga magdugang og kanang extra. Tulo pa gyud yung gikuha. Wala sa script oh. Abi maguna mo tinood nga rescue ni Direk. Dili sir oy, sideline na mag-acting. Na, abi nakugubot na ni. Naglalis pa mo tanan ha. Kamong tulo. Dugay na mo sig acting ba? Ikaw Juko ya. Pero nga ganaana ba? Total murag ni nagyud ninyo nga mo balik og acting workshop nako ba? Kamong tulo, pwede mo mapid. Na. Sama na uy, api-lapi nga. Muluwas naman ni. Kailangan ako extra. Wala dagang pangutana be, everybody down. Down mo tanan be. Kay isa-isahon ta mo og pa-acting. Doon. Ha? Sige magsugod ta, diri ko magsugod be kay primentera ni sila makuan ba. Ang linya ha, hayop ka, may araw ka rin, mabubulok ka sa impyerno. Sige ikaw Dabi. Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno! Kusga pa. Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno! Good. Ikaw. Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno! Sige, okay na. Ikaw te. Hayop ka! Kusgate. Kusgate, sige te, go. Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno! Good na. Ikaw pugi, kusga. Hayop Tay ka! sabi, tanggalan na be kay wala nila. Awa naguba, hinay ba? Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno! Kusga pa. Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno! Good, matawa na. Palihog ko, sir. Sige, kaya dili ni pwede sa ako ang kuan Tagala, palihog. Antiparapod para makita gyud ang face sa camera ba? Kailangan yun siya direct. Pwede. Sige. Linya, pagdali. Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno! Butnik feelings. Kusog yun, kusog! Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno! Isa pa! Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno! Good. Ikaw po dong. Tanggal na, be. Tanggal na. Nilaba-laba ba? Linya! Kalimot ka! Pagdali! Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno! Isa pa. Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno! Isa pa! Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno! Laluyan direct Ogie oy! Alkansi kayo! Tama na, pre! Isa pa! Pusikat mong kayo mo! No! Pre? Abi vlog naman sa hero ra mo! Superhero naman day mo! Anak ka na kay sundoon! Hala! Karon, kabalon ako sa inyong identity. Basta financial isgutan, mag-iyahay na tana. Iyahay tagluwasa. Pasi. Bisa na iskwit wala na ba diya? Wala ganino! Pasi dito!